Igsuon daghan nga reminders ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nining adlaw igsuon adunay reminder si Lord alang kanato aron kita dili mahilayo kaniya. Aron sa kanunay kita mahiusa kaniya. Aron sa kanunay aduna kitay maayo nga relasyon kaniya. Atong mabasa sa Proverbs 1 verse 28 to 30. Then they will call on me, but I will not answer. They will seek me diligently, but they will not find me. Because they hate knowledge and did not choose the fear of the Lord. Mao na igsuon usa sa mga verse nga pag-remind sa atua. Usa sa mga verse nga gipahinumduman kita ni Lord nga samtang aduna kitay kinabuhi, samtang buhi pa kita, samtang ania pa kita nining nga kalibutan, samtang nagpuyo pa kita nining atong lawas karon, hinumdumi igsuon nga kining atong lawas adunay katapusan. Hinumdumi igsuon nga kining atong lawas dili mulungtad. Hinumdumi igsuon nga kining atong lawas modunot gyud kini. Maabot gyud kana nga panahon igsuon. Bisan unsaon pa nimo og amping sa imong lawas igsuon, moabot gyud kana nga panahon. Walay si bisan usa nga makalikay ni ana. Dili gyud kita makalikay ug makasagang ni ana nga panahon igsuon. Ug walay si bisan kinsa nga nasayon kung kanus-an na moabot sa tong kinabuhi. Maong gusto ni Lord ani nga verse gi-remind kita ni Lord. Gusto ni Lord igsuon nga mabag-o ang atong kasing-kasing ug ang atong hunahuna. Dili aksidente igsuon nga nakadungog kanini nga verse karon. Tungod kay kini nga verse mao kini makapabag-o sa imong pagtuo, sa imong pag-alagad ug sa imong paghigugma diha sa Ginoo. Tungod kay nag-ingon siya diri sa verse 28, "Mutawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon." Igsuon dili nato kanahulaton nga mosampit kita sa Dios, mutawag kita sa Dios apan dili na kita niya tubagon. Ug niingon pa siya, "Pangitaon ako ninyo sa tanang dapit apan dili ninyo ako makitaan." Bisan asa kita mangita sa Dios igsuon, bisan asa nga dapit, bisan asa nga suok, dili na gyud nato siya makitaan. Nganuman tungod kay wala naman ang atong kinabuhi. Patay naman ang atong lawas. Maong samtang may higayon pa igsuon, samtang buhi pa kita, samtang nagfunction pa ang atong lawas, maningkamot kita sa pagpasidungog sa Ginoo. Maningkamot kita nga aduna kitay mayong relasyon sa Ginoo. Samtang makaplagan pa nato ang Dios igsuon. Dili nato hulaton ang panahon nga moabot na kana nga wala na ta nini nga kalibutan. Tungod kay dili na gyud nato makaplagan ang Ginoo. Dili na gyud kita tubagon sa Ginoo. Tungod kay dili naman makasulti ang atong lawas. Wala naman nagfunction ang atong lawas. Maong igsuon ato gyud kanang buhaton samtang may panahon pa sa atong kinabuhi. Samtang buhi pa kita. Kung nag-ingon pa sa verse 29, "Tungod kay wala gayud ninyo gamita ang kahibalo ug kanunay kamong nagdumili sa pagtahod ug pagbaton ug kahadlok sa Ginoo." Mao na igsuon nga dili kita magdumili sa ato ang pagtahod diha sa Ginoo. Magbaton kita og respeto sa Ginoo. Magbaton kita og kahadlok og pagtahod kaniya. Tungod kay kung magdumili kita, kung magtuman kita sa atong kabubuton nga mga desire, sa atong kabubuton nga mga kalipay, sa atong kaugalingon nga panghuna-huna, nga wala kita naghuna-huna, kung unsaon pagpahimot ang Ginoo, moabot gid kana nga panahon igsuon nga dili na kita paminahon sa Dios. Maong sugod karon igsuon atong batunan nga may kahadlok kita sa Ginoo ug may pagtahod kita kaniya sa kanunay. Tungod kay nag-ingon sa verse 30, "Og kay wala man gayud kamo mamati sa akong tambag o magtagad sa dihang gibadlong ko kamo." Mao na igsuon nga kung dili gyud ka mamati sa Ginoo, kung dili gyud ka mamati sa iyahang mga pagbadlong kanimo, tungod kay daghang panahon igsuon nag-remind ta ni Lord. Daghang panahon igsuon nga gibadlong kita sa Dios sama sa mga calamities, sama sa mga trials sa atong kinabuhi, sama sa maka-experience kita og dili maayo, mga problema, tanan nga niabot sa atong kinabuhi igsuon, mga pagbadlong kana. Tungod kay nganong gibadlong kita sa ingon ana nga paagi, tungod kay kasagaran sa mga tao musampit sa Ginoo kung aduna sila mga problema, kung aduna sila mga kasakit, kung aduna sila bugat nga problema nga ma-feel nila nga dili na nila kaya sa ilang kaugalingon, dili na kaya sa atong physical. Mao kana ang panahon nga musampit kita og maayo sa Ginoo. Mao na ang mga reminders ni Lord igsuon. Maong dili gyud nato sayangan ang mga pagbadlong ni Lord. Dili nato sayangan ang mga reminders ni Lord.
tungod kay dili kini para sa atong isigataw ug dili kini para si bisan kinsa nga naa sa kalibutan, kundi para kini sa imong kaugalingon igsuon, para kini sa matag usa kanato. Tungod kay sa matag usa kanato adunay kaugalingong kaluwasan. Walay si bisan kinsa nga makaluwas kanimo, kundi ikaw lang gayud ang makaluwas sa imong kaugalingon, sa imong relasyon diha sa Ginoo, sa imong pagtuo diha sa Ginoo, sa imong paghigugma diha sa Ginoo. Maong sa kanunay atong batunan ang tinuod nga pagtahod o pagbaton ug kahadlok sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.